Nagbahad ang mga otoridad nga mag-atubang gayud ug bugat nga silot ang mga malambigit sa pagpangbugaw ug pagpangabuso sa mga bata online. Kinihuman nakatala na og 7 ka kaso sa online sexual abuse and exploitation of children, child sexual abuse or exploitation materials sa Davao Region karong 2025. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, ang nakapait ni ini kay mga kabanay lang ang nagabugaw sa mga batang biktima online. Ang mas nakapait pa, mga ginikanan pa sa mga biktima. Karong tuiga lang sumala sa datos anana sa 11 ka mga bata ang na-rescue sa mga otoridad. Sa datos sa DSWD 11, dunanay 7 ka mga kaso sa online sexual abuse and exploitation of children, child sexual abuse or exploitation materials o sa XCSAM sa Davao Region. Sa unang ka bulan pa lang sa 2025, diin 11 ka mga batang biktima ang malampusong na rescue sa mga otoridad. Mas taas kini kung itandi sa 4 ka kaso ni adtong 2024. Arestado na ang tanang suspect nga maoy nagabugaw sa mga bata online. Apan ang kapait kay mga kabanay lang, lakit mismong mga ginikanan, mao'y suspect sa online nga pagpangabuso sa mga bata. Sa disclosure sa ato ang mga victims, start nga ang mama is nalang yung mga kachat nga foreigners. So different foreigners, then after ato siguro naka-met siya o kanang parokyano, offer na i-demand. So kato siya ang nahitabo, then it takes one man, no? Atong ginaingon diha nga easy money and medyo dako-dako gyud ang ilahang kita when it comes to kaning mga explicit materials, pornographic, especially kung naga-live stream mismo ang bata. Ginahimo kini sa mga suspect online, pinaagi sa gadgets ug social media apps ug platforms aron nga makamugna ug makadistribute og mga malaway nga materyales gamit ang mga minor de edad. Dili pa masuta kung unsa kahalapad na ang maong matang sa pagpangabuso dinhi sa Davao Region. Sanglit palisuray matud pa ang pagdetect tungod kay kulang ang kapasidad sama sa digital equipment aron nga ma-monitor sa mga otoridad ang online activities. Gani, nahibal-an lang ang kaso sa Lupon, Davao Oriental ning Bag-ulang tungod sa aktibong koordinasyon sa Cybercrime Authority sa laing nasod. Diri sa Region 11, ang online sexual abuse and exploitation of children is not popular. No, dili tanan ginikanan, even schools or even as government officials, we are not fully aware of how the crime is committed, including of course sa no, child sexual abuse and exploitation materials. Ang mga suspect mag-atubang gayud og bugat nga mga kaso sama sa qualified human trafficking, anti-usaek sa law o child abuse. Ang DSWD nagpahimangno sab sa mga ginikanan nga i-monitor ang paggamit og social media sa mga bata. Awareness sa community to include the parents kay para mabantayan nato ginaunsa kay dili ta makahibalo nga asa na ba nga mga sites nagasulod ang mga bata. So kinahanglan kabalo ta, aware ta og unsa na mga activity nila. Sara tanang mga bata nga rescue ipailawom sa psychosocial first aid ug mga intervention alang silang recovery ug sa karon anaa sila sa pangangalaga ug kustodiya sa Provincial Social Welfare Development Office ug DSWD's facility sa mga probinsya sa Davao Region. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.